So mayong buntag kanatong tanan ug welcome back sa atong channel. Ug daghan kay salamat mga par sa inyong pagsuporta sa kuwang mga viewers, sa kuwang mga subscribers. Daghan kay salamat ninyo mga par ug ilabi na gyud sa kuwang mga bashers diha. Mayong buntag kaninyong tanan. So sa dili pa ta magpadayon sa tuang video reaction mga par. Palihog ko og subscribe. Nara tay subscribe button diha nasa ubos sa kuwang picture sa akong profile para ma-update sad mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So karon mga par ika na po karon kaadlaw nga gihatag sa House of Representatives ngadto ni Sara Duterte sa iyang pagtubag sa ilang gipasaka nga impeachment complaint dito ni Sara Duterte. So depende na ni Sara Duterte mga par kung ihabang tubagon karon kay kung dili niya tubagon karon so malangay-langay pag yun ni ang maong impeachment ni Sara nya. Kung tubagon ni Sara karon okay sad. Kung para nako ug ako ni Sara Duterte dili sa nako tubagon karon oy. Palagoton sana maayo ang mga congressman kay kani mga congressman mao man ni ang atat kaayo nga ma-impeach si Sara. Bantay mo sa mga congressman nga mangugat gani sila maayo gani kung parte ni gani Sara Duterte. Kay gusto mo sa mga congressman nga dili gyud makadagan si Sara Duterte ika 2028. Ilabi na gyud nga sayo kayo nga ni deklarar si Sara Duterte nga magpapili siya pagka presidente sa 2028. So depende na gyud ni Sara kung ihabang tubagon karon. Kay og gihanang tubagon karon mao ra magyapon kukdon na magyapon siya sa mga congressman. Kay gusto man sa mga congressman nga i-bring down gyud siya, i-impeach gyud siya. Kay mao ra man sad gyapon tubagon ni Sara Duterte karon or dili i-impeach gyud siya sa lower house ngadto sa House of Representatives. Kay gusto mo sa mga congressman nga i-bring down gyud si Sara. Gusto yung sa mga congressman nga i-impeach yun si Sara. Pero ang pangutana ako ni kabot nga to sa Senado, ma-impeach ba si Sara Duterte nga to? Mo na dakong pangutana. Kay kabot nga to sa Senado good. Numbers of game man sad nga to. Butuhay man sad nga to. Butuhan man sad nga to kung ngayon ba si Sara i-impeach. Mo nang para nako igabot nga to sa Senado. Maglisod gyud og kuha og desires ka senator nga mo pirma nga mo butar nga i-impeach si Sara, ibadayon ang impeachment ni Sara. Kay sa ko ang tan-aw gyud dako kayo tsansa, dako kayo tsa ng posibilidad nga ma-acquit si Sara Duterte ngadto sa Senado. Kay lahi man gud ang butuhay nga daw sa Senado o sa lower house. Kaya kibaw man ta mga pa sa lower house, mao mo na sila ang nagukod yun ni Sara Duterte. Mao mo na sila ang gusto kayo nga si Sara Duterte ma-impeach. Unya ang kanima senador bantay gyud sila. Careful gyud sila sa ilahang pag butar unya kay silbi sila ba ang mahimo silbi nga judge igabot igpasaka nga to sa Senado. Sila may magsilbi nga korte, sila magsilbi nga mo aprobar kung angayan bang ipadayon ang impeachment ni Sara kung dili. Pero sa ako ang tan-aw dako kay chance nga ma-acquit gyud si Sara nga to sa Senado. Kay ilabi na gyud karon nga si Sara sayo kayo nga ni-declare og mo papili siya pagka presidente sa 2028. Unya medyo ang mga tao mura na og kanang nibali na ngadto ni Sara. Kay sa pagkakaroon daghan na kayo ang mga congressman na anay mga senador nga aksyon na og kanang balhin ni Sara. Gani ni padayag na gani sila sa ilahang pagsuporta ni Sara Duterte nga ilang suportahan si Sara Duterte pagka presidente sa 2028. Mao nang kaning ubang mga senador kuan gani sila, careful gani sila sa
umaabot nga impeachment ni Sara kung mapaabot ni ngadto, kung mapasa ni ngadto sa Senado. Dili man usara ka distrito ang katanaw nila, tibuok Pilipinas ang nag-atang nila kung kinsa tong mga senador nga mobotar sa impeachment ni Sara. Kay hibaw biya ta nga mismo kanang mga senador, hibaw gina sila nga daghan jud gayo ang nagsuporta ni Sara karon. Kay si Sara Duterte biya ang kandidato pagka presidente sa 2028 nga siya ay pinakataas og ratings nya. Akan siyempre kanang mga senador hibaw gina sila sa dagan sa kanang politika, kay trabaho man na nila mo nang sa kung tan-aw maglisod gyud og kuha ang sa Senado og decides ka sign, kay kinahanglan man gud og kanang 2/3 nga signature para mapa-impeach si Sara. Kung makakuha sila og 16, okay, ma-impeach si Sara. Kung dili sila makakuha og 16 ka signature, mo nang ma-acquit si Sara Duterte gadto sa Senado. So daghan kayong salamat mga par, og mayong buntag kanatong tanan.